Mga passenger bus ug minibus nga gikan og padong sa Southern Cebu ang did-an una makaagi sa Embacalzo Avenue sa habig sa dakbayan sa Talisay. Ugma alas 6 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon. Kasamtangan una silang mogamit sa Cebu South Coastal Road. Giklaro hinoon ni Joy Tumula kang hipi sa City Duda nga tugutan gihapon makaagi sa Embacalzo Avenue. Ang pribadong masakinan, traditional o modernized PUJ apan mag-agad lang kini kung dili dasok ang masakinan. Kanang buntag, nagtagbo silang tumulak og Rakil RC. Ang Pangulo sa Road Management Authority sa Dakbayan Sugbo. Apektado usab ang kadalanan sa Dakbayan Sugbo sa pagtak-op sa Embacalzo Avenue. Sa kalihukan, ugma Love for All Services sa usa ka eskwelahan sa barangay Bulacau sa Talisay City. Tambungan kini ni First Lady Lisa Ranira Marcos nga tambungan sa mga mayor sa kalungsuran ug dakbayan. Mga opisyal sa Kapitolyo pinanguluhan ni Governor Gwen Garcia ug uban pang government officials. Samtang gihan-ay na sa Talisay City Police ang seguridad alang nining adlaw. Pero na tayong mga request for augmentations, no, to fill in po ng mga security requirements, no. And the CPPO provided us support and other requirements